sa siyudad sa Mandawi gihapon na rekomendar ang kapulisan nga pahayagan na pa ang dapit sa may Mantawi Drive kundi namatay ang biktima sa pagpanglab ni. Sa command conference sa Mandawi City Police Office kaganiha, usa sa toki ang maong insidente sa snatching sa dapit nga sakop kini sa Station 2. Gimanduan ang police investigator nga i-elevate gikan sa attempted theft ngadto sa homicide ang kasong ipasaka batok sa suspitsado. Samtang laing planos kapulisan mao makikoordinate sa City Hall aron hangyoon nga pahayagan ang maong lugar. Gihulagway nga ngit-ngit ang maong dapit na hitabuan pasalig sa Mandawi City Police Office nga tutukan nila pagsulbad ang maong kaso. Directive to all the stations to improve more ato ang police presence, especially sa crime-prone areas. It's so dark ang area. So I asked the Chief of Police, then the Chief of Police said that naay instances nga naisuga. Doon na po instances nga walay suga. Muto nga doon na ngit-ngit dyan siya nga lugar.